Laing hugna sa mga production workers ang midangup sa Brigada Action Center. Gipadayag sa mga production workers nga natapos na lang ang tuig 2024, wala gihapon muhatag kanila ang kumpanya og 13th month. Dihang nasayod sila nga dunay mga kauban nila sa trabaho ang unang midangup sa Brigada Action Center. Hinungdan nga nahatagan og 13th month pay sa maong kumpanya. Nangindahay karon ang mga kanhi production workers nga mahatagan sab sila og 13th month gumikan kay wala na sila trabaho og gikinahanglan kaayo nila ang kwarta nga magamit sa pagpangita og trabaho. Ako si Ethel Jane Tanodra, tabanti mi sa una sa Golden Gate Ranch Corporation ug hinaot ta na matabangan mi sa amo ang pag-ari diri sa brigada aron mahatag na among 13 month pay ug naami karon among mga kauban ug last week na niyari akong makauban, nakuha na ilang mga 13-month pay. Mahinaot mi na matabangan mi sa brigada na makuha mong 13-month pay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.